Nining matahong nga higayon ang mga pulong sa Dios nga atong pagaisgutan atong makita sa Matthew kapitulo 24 versikulo 13 nga nagingon siya, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Mga igsoon, nasayod ako nga sa makadaghan inyo na ning natagpuan tingali o inyong nabasa na kini nga versikulo o tingali bisan pa sa uban nga mga grupo ginagamit kini kanunay nila alang sa pagpamatuod nga ang atong kaluwasan kinahanglan nga dili lang kay mutuo pero kinahanglan mulahutay hangtod sa katapusan. Ang buot nila pasabot nga ang atong katapusan sa atong kinabuhi kinahanglan magminatud unta og mulahutay ta hangtod sa katapusan gutlo sa atong kinabuhi aron ta magpadayon nga kita mga luwas. Apan ka tinuod ka nga mao kini ang abuti pasabot sa balang kasulatan sa pagsulti ni sa atong Ginoong Kristo nini nga mga bersikulo o mga pulunga. Sa akong naghunahuna ko niini nga bersikulo, naghunahuna ko sa akong panahon. Karon hapit na ko moabot ang akong edad, hapit na moabot og 67 anyos. Na dawat nako ang kaluwasan o ang kinabuhi nga dayon, mituo ko sa atong Ginoong Kristo ingon nga akong bugtong personal nga manluluwas niadtong 15 pa ang akong edad. Kung akong kita-kwentahon sa ato pa ang akong edad karon, ang akong edad sa sukad nga akong nadawat ng atong Ginoong Kristo, mga 52 anyos na sukad nga nahimo kong Kristohanon. Na kung panalitan ang buot ipasabot nini, ang sa akong unahuna ako ng Biblia nagingon nga matud pa sa Salmo niingon siya nga ang kasagaran sa mga tao karon maabot lang sila og edad og 70 anyos. Mao na ang lifespan sa mga tao karon. Sa akong unahuna hapit naman ko mag 67 sa ato pa mga tulo ka tuig na bilin. Kung moabot man galing kong 70 anyos sa ato pa sa akong pagkakristohanon niabot ko 55 anyos sa akong pagkakristohanon. Nagkinabuhi nga kristohanon. Sa akong paglahutay akong nauna sa akong panahon sa nakinumdum ko ni itong tao nga gilansang dito kauban sa ubang mga tao. Kauban sa itong Ginoong Kristo, doon na sila gisugutan sa balang kasulatan, doon tulo. Tingali doon ay mas daghan pa kaysa tulo nga gilansang dito sa mao nga lugar. Apan ang gisugutan sa balang kasulatan ang tulo. Ang usa kanila nagpadayon nga pagpasipala sa itong Ginoong Kristo, apan ang usa mingon siya, Ginoo, hinumdumi ko kung tuwa ka na sa imong paraiso o kung tuwa ka na sa imong gingharian. Sa ilang panigistorya sa itong Ginoong Kristo, ang atong Ginoong Kristo mitubag siya nga nagingon siya. Karong adlaw mukuyog ka kanako didto sa paraiso. Ambot pasabot nga luwas siya niadtong panahon na sa iyang panahon sa iyang niadtong higayuna sa iyang pagtuo o sa iyang pagkadawat sa kaluwasan sa dihang mituo siya sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagtuo pagkadawat niya sa katong saad sa itong Ginoong Kristo, hangtod siya namatay. Ako una tingali, mo abot og 3 ka oras. Tingali, taas na kayo yung 1 ka oras. Unya, tapos niya na namatay siya. Karon kung natong hunahon, mga igsoon, siya, nilahutay siya, sulod sa 6 ka oras. Ako, mulahutay ko, sulod sa 55 anyos. Na ako'y amigo nga, kaniyadtong abot sa edad, o so pa siya namatay, niabot sa edad, o 104 ng edad. Kung akong banabanaon ang iyang pagkakristohanon nagkinabuhi sa ingon nga kristohanon sobra sa 70 anyos ang pagkinabuhi. So 70 anyos siyang milahutay. Karon ang kaluwasan parehas ba ang kaluwasan nga madawat nato? Katong nilahutay lang 1 ka oras. Akong milahutay og 55 anyos o 52 anyos. Og ang katong milahutay og 1 lang ka oras. Parehas ka ha. Ang balang kasulatan nagtudlo nato nga kita pagabalusan kung ang atong mabinuhatan balusan ta sa Dios sumala sa atong binuhatan. Maglibog pukos sahay nabay kanang gitawag natong ang kaluwasan niya gamay lang. O ibutang nato mga 30% lang, naapoy 10% lang, naapoy 5% lang, o naapoy gitawag nato nga 70%. Kay dugay-dugay man siyang antos. Dugay-dugay man siyang paglahutay. Na kining mga butanga dapat kung kanila nga nagadawat o nagatudlo nga kinahanglan ang atong pagtuod dugangan nato sa paglahutay sa tibok natong kinabuhi aron tumaluwas
kana ato nang hunaon nga kanang mga butang nga mahimo ng problema kung atong dawaton ang kana nga panghunahuna. O sa magitudlo sa Balaang Kasulatan may tungod sa kaluwasan. Kung atong tanawon ang Balaang Kasulatan sa Biblia, nagingon siya dinhi sa mga pipila ka mga bersikulo lang nga makita ginato nga kana klaro gyud nga dili kay kinahanglan nato pang ato pang interpretahon. Klaro gyud siya nga ang gisgutan sa Balaang Kasulatan pananglitan karon sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa bersikulo 9. Nga kasagaran nato kay balong natanian mga bersikulo na basa nato na kanunay. Nga nagingon siya kay tungod sa grasya kamo nga luwas pinaagi sa pagtuo ug kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. Versikulo 9 nagingon siya dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Klaro. And no, dili sa grasya na hatag na sa Ginoo. O sa English pa na it's a gift. So kana gasa na gikan sa Ginoo. Pananglitan karon sa Tito kapitulo 3 bersikulo 5 nagingon siya kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong kundi dili tungod sa iyang kaluoy pinaagi sa paghugas sa pagkatao pag-usab ug sa pagbag-o diha sa Espiritu Santo. Klaro. And no, dili tungod sa atong pagkamatarong, dili tungod sa atong pagkamayuhon nga naluwas ta kana ingon siya kana hatag sa Ginoo kana gasa na gikan sa Ginoo. Lain pa nga versikulo nga mga wilno ning mga versikulo nga ako lang isubli pagbasa aron nga mahinumduman natong ika-connect nato sa atong pagsaysay ni mga pulong sa Dios. Kung mutukma ba siya sa mga pangunahuna, sumala sa interpretation sa karaghanan. Mingon siya kay ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Yan siya gasa. Gipunan pag yun kanang walay bayad. Gasa nga walay bayad. Ang atong kinabuhi, ang kanang kinabuhing dayon nga atong madawat sa atong pagtuo diha sa atong Ginoo Kristo o sa atong pagpuyo dito sa langit nga makasulod ta dito sa langit. Mingon siya kana gasa na gikan sa Ginoo. Walay bayad. Gasa nga walay bayad. Iyon siya kana gasa nga walay bayad kinabuhing dayon. Kay nagbayad niya na mong atong Ginoo Kristo dito sa ibabaw sa krus. Dito sa krus sa iyang pagpakamatay alang sa atuang mga kasalanan. Sa Roma kapitulo 4 bersikulo 4 nagingon siya karon ngadto sa mga tawo nga nagabuhat ang suhol kanila dili maisip nga hatag kundi ingon nga bayad kaniya. So ang atong binuhatan dili na siya kun ang atong binuhatan ang atong madawat suhol. Dili na pag-iisipon ingon nga gasa o grasya o ingon nga usa ka gift. No, dili siya pwede. Mo hinungdan nga kung imong isagol ang pananglitan karon ng atong kaluwasan do na may uban po nato nga nagtuo ta nga sa panahon sa dako nga kasakitan kay kini nga bersikulo nga atong gisgutan karon sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 23. Naaman siya ang context man niya naghisgot man may tungod sa dako nga kasakitan o great tribulation. Ang uban po nato nagtudlo magutang usahay tudlo ta nga sa panahon sa great tribulation kinahanglan mulaho tay sila dugangan nila silang binuhatan aron sila magpabilin nga sila luwas. Dili mahimo siyang sukwahi sa pagtulunan sa Balaang Kasulatan. Tungod kay ang Balaang Kasulatan dili man pwedeng masagol nimo ang kanang gasa o kanang imhang ang suhol dili siya pwede. Si Apostol Pablo sa kapitulo 4 sa Roma kapitulo 4 gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 7 ang gisgutan ni Apostol Pablo nangiyon siya nga ang atong gimatarong ta sa tubangan sa Ginoo we are justified matud pa niya dili pinaagi sa atong binuhatan walay bisan kinsa nga tawo nga nahimo siyang namatarong nga tubangan sa Ginoo tungod sa iyang binuhatan pinaagi kitang tanan gikan pa sa panahon sa pagkahulog sa aniadan og Nieva hangtod sa katapusan nga tawo nga matawon ining kalibutana sa dili pa matapos ang tibok nga kalibutan kana sila tanan maluwas manggaling sila kana pinaagi lang sa grasya sa Ginoo pinaagi sa pagtuo walay si bisan kinsa nga tawo nga maluwas pinaagi sa binuhatan gisaysay na ni Apostol Pablo pinaagi sa paggamit niya primerong ehemplo nga ing gigamit mo si Abraham sa wala pang kasuguan unya si David sa panahon sa kasuguan ug iya usab nga giaplikar sa atong panahon karon sa atong panahon kita pod kita mga luwas dili pinaagis tong binuhatan mo ni Apostol Pablo sa mga bersikulo nga atong gibasa karon natong tanawon ang
kini nga bahin sa kasulatan sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 13. Sa makadaghan kini gigamit sa mga tao baliko nako sa ilang interpretation nga kinahanglan ta nga mutuo pero dugang atong paglahutay kay di ka malahutay di ka maluwas na ang primero nga prinsipyo sa pangita og unsang buti pasabot sa usa ka bersikulo o sa usa ka phrase ug di ba usa ka pulong kinahanglan atong tanaw ng iyang konteksto. Unsa man ang gisgutan sa tibuok nga kapitulo gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo katapusang bersikulo usa ka ibutang nato sa usa ka bahin sa kasulatan sugilanon ba siya o gibutang nato nga sambingay ba siya pero kanang tanaw nato nga naa siya gitawag nato nga context. Ang atong Ginoong Kristo sa Mateo kapitulo 24 kung tanaw na to sa versikulo 1 usa sa ilang mga arguments po ingon sila nga kanang kapitulo diya nagisugot miagi na nga naman tungod kay gisugutan sa atong Ginoong Kristo diha sa versikulo 1 ug versikulo 2 niagi na siya. Unsa may gingon niya sa Mateo kapitulo 24 versikulo 1 hangtod sa versikulo 2 nagingon siya og si Jesus mipahawa sa templo ug samtang laglakaw siya midol kaniya ang iyang matinunan ug ilang gitudlo kaniya ang mga bahin sa templo. Apan kanila mitubag mingon siya nga nagingon, nakita ninyo kining tanan. Dili ba sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga dinhi walay unyay mahibiling usa ka bato nga pinatong sa bato nga dili pagatumpagon. Ang atong Ginoong Kristo gikan sila sa pagawas na gikan sa templo ang mga apostolis ilang gilantaw balik ang katong building. Minsan sila pagkatahom sa maong templo. Ingon ang atong Ginoong Kristo, moabot ang panahon nga walay usa ka bato nga pinatong ibabaw sa usa ka bato. Kana nga mao nga building nga buti pasabot kana nga mao nga building nga total siya nga mga mademolis, maguba. Lisod kay natong mononam unsaon pagkahibalo kay unsaon pagkahitabo. Sa atong panahon karon, tinuod gid ay. Kay nahitabo kanan niadtong panahon sa tuig 70. Sa diha nga gisulong ang syudad sa Jerusalem o gilumpag ilang gilumpag og apil ang templo o hangtod karon usay maglisod pagani sila pagpangita asa gyud ang tinuod nga patukuranan og diin gyud eksakto na tukod ang templo tungod kay way nabilin. Sumala sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Apan tapos nini ang atong Ginoong Kristo milakaw siya, miadto sila sa bungtod sa Olivo. Dito sa bungtod sa Olivo, nangutana sila sa atong Ginoong Kristo, ano sa man ang katapusang mga adlaw? O kanang gitawag nato di last days. Ano sa man ang katapusang last days? Sa dili pa kamo balik din sa kalibutan, matapos ang sugilanon sa katawhan sa kalibutan. Ang atong Ginoong Kristo mitubag siya. Mao ni ang mga tubag niya. Ako lang basahon ang mga pipila ka mga bersikulo gikan sa Mateo 24 hangtod sa versikulo 22. Pwede po natong mabasa unya ang ubang mga versikulo. Mauni ang buti pasabot sa atong Ginoong Kristo. Mingon siya, tungod niini inigkakita ninyo nga gisgutan ni propeta Daniel sa iyang gisgutan malaglagon ang gisgutang malaglagon nga pasipala nga magatindog sulod sa dapit nga balaan. Mingon siya pasabtan ini ang magbasa. Nan sila nga anha sa Hudiya pakaligawa siya o palayason siya ngadto sa kabukiran ug siya nga naa sa tup ayaw na pagkanauga aron pagkuha sa bisan unsa nga sulod sa iyang mga balay. Ug siya nga naa sa uma ayaw na pagpabalik ka aron pagkuha sa iyang mga kupo o sa iyang mga sinina. O galaot kayo ang mga mabdus o ang mga magpasuso niadtong mga adlaw. Pagampo kamo nga unta sa inyong pagkalagiw nga dili mahiatul sa tingtugnaw o sa adlaw sa igpapahulay. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ingon nga wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayud kini mahitabo pa. O nga kun ang gidaghanon niadtong mga adlaw wala pakubsi o ipamubo ang panahon, wala untay tao nga maluwas apan tungod sa iyang mga pinili ang
ang gidaghanon niya itong mga adlaw pagapakubsan. Na mga igsoon, akong gibasa ni ninyo, ang butang kipasabot nga, sa pag-ingon niya sa versikulo 13, nga mingon siya nga, kung kinsa ang mulahutay hangtod sa katapusan, ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas, sa katapusan mamaluwas, unsa may gisgutan dinhi sa kanang mulahutay, unsa may iyang lahutayon, unsa may iyang antuson, o unsa man pud ang kanang mingon sa katapusan, unsa man sa katapusan, unsa may buti pasabot niya dinhi, unsa man puy buti pasabot niya mamaluwas. Mao ni ang gitawag nato nga pagtan-aw nato sa context. Kung atong tan-awon ang context, ganiha sa akong gibasa, ang atong Ginoong Kristo naghisgot siya may tungod sa umaabot nga dako nga great tribulation. Sa dako nga umaabot nga kalisdanan sa panahon. Nga matud pa sa itong Ginoong Kristo, wala pa sukat na hitabo sa kalibutan, ug dili na usab kini mahitabo. Tapos mahitabo, kini dili na gid siya mahitabo pa. Sa ato pa, kung ang mga tao naging kini miagi naman ni, dili. Ang Biblia nagingon, nga dili. Kini, ug nahitabo pa ni, naanata sa katapusan, wala nata din sa kalibutan, ining higayuna karon. Di ba? So, ang butang ko pasabot nga ang konteksto kung atong tanawon din, naghisgot siya sa panahon nga umaabot sa dako nga kasakitan, sa Great Tribulation. Ang mga tao muantos sila na itong panahon na tungod kay sila pagalutuson ni Antikristus. Mao nang panahon na ang giingon sa Revelation nga kining mga tawhanan niya itong panahon na ang Antikristus, sila nga dili magadawat sa numbers nga 666. Nga ipatik sa ilang kamot, sa tuong kamot ug dili sa ilang agtang. Ang Biblia nagingon nga kung dili sila magadawat, dili sila pwede makapalit ug dili sila pwede makabaligya. Sa ato pa, completely nga mahimo silang ma-isolated ug sila pagalutuson. Sila mo ni ang mahitabo sa primerong bahin sa 7 ka tuig nga kasakitan. So sila kinahanglan sila mo kalagaw. Ang Biblia nagingon. Moabot ang panahon nga maglisod sila. Kay ug kun dili sila modawat sa marka ni Antikristus, sa ato pa sila pagalutuson sila. Na ang Biblia nagingon nga kun mulahutay sila, mao ni ang ilang lawtayon. Maganto sila, lutuson sila. So kun mulahutay sila hangtod sa katapusan, ang katapusan nga gisgutan din kay ang si Satanas ang iyang panahon sulod man lang sa 3 ka tuig ug tunga sa primero nga 3 ka tuig ug tunga. Ug tapos niya na ang Dios na may mag-take revenge, mubalos kanila nga mga nagdawat sa marka ni Satanas ug uban usab kadtong nagalutos kanila. So mubalos ang pagbalos nagikan sa Ginoo mo diratom God. Na karon kung atong tanawon nining panahon na samtang dili sila basta kay dili sila modawat niyan ang panahon na sa dili sila modawat sa marka ni Antikristus, muanto sila nga dili modawat sa marka ni Antikristus hangtod nga moabot ang panahon nga makadungog sila sa maayong balita sa gingharian. Pagkadungog nila sa maayong balita sa gingharian, mutuo sila sa ilang pagkadungog, mutuo sila sa maayong balita, sa pagtuo nila madawat nila ang kaluwasan, ingon nga sa kagasa nga hatag gikan sa Ginoo. Ang ilang paglahutay nga dili sila modawat sa marka, maghimo nga posible pa nga sila mamaluwas. Tungod kay ilamang makadungog man sila, sa pagkadungog nila sa mayong balita, mutuo sila sa mayong balita. Dili kay naluwas na sila, mulahutay pagid sila, dugangan pa paglahutay, aron sila magpabilin nga luwas. Dili. Ang Biblia ningon, mo na gingon sa Biblia nga, mamaluwas. Sa ato pa, wala pagid sila maluwas. Gani, kung atong tanawon, ang mao nga versikulo, kung atong tanawon sa versikulo 14, gikan sa, ug tanawon na to ang versikulo 14 ganiha, gikan sa versikulo 13, ang 13 nagingon siya, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. O kining maayong balita may tungod sa gingharian igawali hangtod sa tibok nga kalibutan, ingon nga pagpamatud ngadto sa tanang kanasuran, ug unya muabot na ang katapusan. Matikdi kini, abantayin ninyo. Matud pa niya nga ipanghimatud kining maayong balita hangtod sa tibuok nga kalibutan. Usa pa muabot. Unya muabot ang
katapusan. Nga kung atong tanawon karon sa atong panahon lahi sa atong panahon. Kay sa atong panahon dili kay hangtod nga ang tanang mga tao makadungog na sa mayong balita usa pa moabot ang rapture. Kasagaran mga tao gamito nilang nga bersikulo pero out of context. Kay unsa man ang sa atong panahon karon. Kung sa ila, ang tibok nga kalibutan kinahanglan makadungog na sa maayong balita sa gingharian. Alang kanato karon ang sulti sa balang kasulatan sa Roma kapitulo 11 versikulo 25 hangtod sa 26 nagingon siya, basi pagkamatminadmanon kamo diha sa inyong kaugalingong pangunahuna. Buot ko nga mga igsoon nga inyong masabtan ang tinaguan nga mao kini nga ang katiga naa sa bahin sa Israel hangtod sa panahon may sulod na ang hingpit gidaghanon sa mga hintil. Karon ang atua ang gidaghanon sa mga hintil, gidaghanon sa membro sa lawas ni Kristo nga mga iglesia. Pag-abot na sa kumplito nga numero sa mga membro sa iglesia nga mong lawas ni Kristo, maabot ang rapture. Mao na sa katapusan sa atong panahon. Pero sa ila lahi, sa panahon sa Great Tribulation, ang tanang mga tao, paabuton nga ang tanang mga tao makadungog na sa mayong balita. Kay kinahanglan silang makadungog sa mayong balita, usa pa ipaabot sa Dios ang pag-abot sa katapusan sa panahon. Na mga igsoon, lahi, atong makita. Niadtong panahon na ang balang kasulatan nag-ingon nga, niadtong panahon na lisod ang mga pulong sa Dios, lisod nila nga madunggan kay lisod kaayo ang mga pulong sa pangitaon ng pulong sa Dios. Matud pa ni Amos kapitulo 8 versikulo 13 nagingon siya, ania karon mga adlaw muabot na nagaingon ang Ginoong Jehova nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni ang kauhaw sa tubig hinunoa, ang kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong ni Jehova. Niadtong panahon na sa Great Tribulation, ang pulong sa Dios lisod nimong makaplagan, lisod nimong madunggan. Gilutos ang tanang mga tao, nagtago ang mga tao. Og sa akong una pod, sa atong panahon karon, bisag asa ta, ang atong Biblia, ang pulong sa Dios atong makaplagan, panalitan karon sa atong mga cellphone. Sa kuang cellphone ay daghang kaayong mga version sa Bible, ay daghang Bible sa kuang cellphone, sa ako ang laptop. O sa internet po, pwede po kang maka-download, pwede ka makabasa, pwede ka makapaminaw sa pulong sa Dios ng internet. Pero sa panahon sa dako nga kasakitan, akong gituhan nga moabot ang panahon sa dako nga kasakitan nga kanang tanan nga access nato sa pulong sa Dios mawala. Kung dili ka makahimo sa pagpalit o dili ka makahimo sa pagbaligya, wa kay kwarta. Di ka makahimo sa pagpalit og load para sa imuhang cellphone. Di ka makahimo sa pagbayad sa pagkuha og telefon. Di ka pwedeng makahimo og gamit sa internet. Dili po ka makahimo sa paggamit sa electric. Wa kay magamit. Kay kana kontrolo na tanan ni Satanas. Mo hinungdan nga kung atong nanawon, imposible po nga mahitabo na. Ang atong higayon karon, sa atong panahon karon, tagsara mga tao nagagamit og Bible. Magbasa sila, magdala sila Bible nga sama nila sa simbahan. Ang kasagaran magdala na sila og mga cellphone, ang tanan electronic ug digital ng ilang mga Bible. Moabot ang panahon nga kini na lang inani na lang nga klase nga Bible nga madawat. Pero magamit. Pero kini pon kung wala nay kahigayunan nga makahimo ta sa pagprint, di na ta makahimo sa pagpalit og mga papel, di na ta makahimo sa pagpalit sa mga buluhaton nga gamitonon nga magamit sa pagprint og Bible. Sa ato pag wala po'y Bible. Mao na hinungdan nga ang Biblia na gyud moabot ang kagutom ug kauhaw. Pandili kagutom sa pagkaon ug dili kauhaw sa tubig apan kauhaw sa mga pulong sa Dios kay manhit. Niadtong panahon na moabot ang panahon nga tuman nga kalisod apan sila nga mulahutay nga dili mudawat sa marka ni Satanas, mulahutay sila hangtod nga moabot ang panahon nga makadungog sila sa pulong sa Dios nga gimantala nga mao ang maayong balita sa gingharian. Sa ilang pagkadungog sa pulong sa Dios, sila motuog mamaluwas. Moto ang ilang kaluwasan. Ikaw ug ako igsoon, magpasalamat ta sa atong panahon karon.
Doon natin kagawasan sa pagwali, doon natin kagawasan sa pagbasa sa pulong sa Dios. Doon natin kagawasan sa pagsangyaw. Doon natin kagawasan sa pagwali bisan asa nga panahon din sa Pilipinas, bisan asa nga lugar. Doon na kita kagiyunan sa pagpatalinghog sa pagpulong sa pulong sa Ginoo. Sayang kung ugaling ikaw wala pa makadawat sa atong Ginoong Kristo bugtong nimong personal nga manluluwas. Dawata siya ingon nga imong bugtong personal nga manluluwas. Ug kung imo namang nailhan si Kristo ingon nga imong bugtong personal nga manluluwas, isugid siya ngadto sa uban aron nga madali ang pagkapuno sa gidaghanon nga gipaabot sa Dios nga mahimong membro sa lawas ni Kristong mo iglesia. Ang Dios magpanalangin. Igsuon kuno galing kini pa primero pa nimo nga pagtan-aw ug sa pagsunod sa atong mga pagtulunan. Kung gusto ka nga makadawat og notification sa mga bag-o namo nga mga video nga among paghimon, palihog pag-subscribe. O kung uduna man ugaling mga topic nga gusto nimo nga atong pagisgutan niini nga mga channel, pwede pod nga imong isulat ug ihatag sa mua diha sa ato nga YouTube sa Indino Ministries. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan.